Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Layay. Pamamalay na hindi ang nakadawat sa akong ganting ka sa latiri at dong nabatang sa newspaper. Sa lalaki nga wanted. Balato na iyay, pi! Ay, stay! O si Balato! Ha? Uy, bayot! Dili man na tinood ang balita nga imong nasairan. Dili ka na tinood! Ay, sinang iyay, wala ko. Tiguan ba ka? Alam pa magkakway. Bisa gamay lang a piece fix sa riway. Good nang. Uy, bayot! Diin mang pug ka nakabatian na. Ay, Chismes man na! Ngaway ka matuoran! Uy, mama na, tabi din sa Ricardo, kaya kabantay man good sila. Oh, kami. Kabantay ni nga. Wala ka mamaligya o igsusugnod nga ko. Huy, kay milyonaryo na ko na kanang iyay. Nanggawas na ang mga kauban ko sa silda. Kaya nagduwag basketball. O sa pa mga duwa. Ako na lang din hibilin din eh. Kini, si Chip Uchirax mo yun. Tawag balik. Saan gaya sa kong unlan? Hanggaw ginispikto. Abi ko gikuha niyang Biblia. Nga, naaman ilawom sa punda. Sa akong unlan. Animal! Oh. Uy. Isayas 1:18. Bisan pa ang inyong mga sala mapula. Mahimo kini nga maputi. Sama sa niebe. Oh. Unsay pasabot ini? Juan 1:19. Apan, kung isugid na to ang atong mga sala, kasaligan ug matarong ang Dios. Masayloon ta niya sa atong mga sala ug hinluan ta gikan sa tanang dautan. Kini, si Chip Ujirax mo yun. Tinuod ka kining akong napasa sa Biblia. Abay, Pito. Nakita na ko si Chip Ujirax. Ibasa niya ang Biblia nga imong gibutang sa ilawom sa punda sa unlan. Niya, wa siya magkabantay ni mo. Nga diha ra kay suod sa silda nagtago. O siya kabantay bayabay kay wam siya lilis taas nga bahin sa akong hidaan. Siya kay diha raman sa akong ubos. Ako siyang lili. Iya gibasa ang Biblia bayabay Pito. Maayo kung mao ka na abay-abay. Niya, unsay tan-aw nimo sa iyang reaksyon? Murag na kahinuklog. Usa? Niya, hain naman siya. Ganong migawas maga? Huwag ka niya makita eh. Wa, kay niunam siya gawas. O nisuldahin ko niya. Ito na si Chip Ujirax. Kita ka. Nabarog na pizza, nagduog. Dindayon nga, volleyball. Unsa, iyay? Ay, maulagi ka na nandang. Kuyawan man ko ini ay. Ay, niyang kung sa day ka nga na atay nadawat nga reward. Niyang yung man ta. Niyang yung man ta ato nga. Di lang takudakan. Ay, gikudakan manggunda ato gad. Pero ingon sila ilalanggihan na pang atong naong. Aron dili maklaro og layo tas peligro. Ay,
pastilansa. Wag yun aso nga makumkum. Ay, wag yun, Nandeng. Hey, Ano, samantayan na. Panahon na ba nga mamalhin tag Pinoy-anan? ha, dili na lang iyay. Uy, musamot ang ilang pagduda nga nakadawat tag reward kung mamalhin tag Pinoy-anan. Dinhira ta. Ha, dinhita. Pabilin ta dinhing dapita. Dinhita nagkaila. Nagkauyab, nagkaminyo, pero watang makana kay us magkagmatris. Yes, nitagsamo. Pabilin tayong dapita yay, kay anita dinhi magpakamatay. Unsa, Deng? Maghikog ka, Nandeng? Nausa. Hikog bauroy! Anita dinhi magpaabot kung kanus at akuhaon sa Ginoo sa hinuaman tang kinabuhi. Ayaw! Sige. Ayaw! Saro. Wala, kinsa rin, Nandeng? Saro. Isog magtingog nga nga tahuran. Ayaw! Dene ka lang yan. Kaya kung lion kung kinsa na, isog bitaw to. Sige, dayon, Deng. Uy. Onsay ato nimo, sir? Nakita mo rin tabaw? Nasaan din kapita? Wara ba sida? Kay nga umanday. Antay, ikawat ko kabaw. Animal, kawatan na nag. Mangawat na, pinab. Salamat lagi, sisiyado na ko'y. Lain po kayo manulis ang kawatan. Mangawat yun na. Deng, saman to, Deng. Saman. Kuyawan lang ko da. Kabaw na di ay gipangita. Magpatugtog ko. Naabi daw sa bayabay, babaws ka, tre. Di na sa ubos si Chief. Siya rin may bawang muli-li. Matug ko no hay ko, be. Natug na siguro spikto. Ang Biblia. Akong kuhaon na ilawom sa akong unlan. Salmo 37, 23, ngadto sa 24. Ang Ginoo nagligon sa mga lakang sa tao nga nagakalipay kaniya bisan pa kun siya mapandol dili siya matumba kay ang Ginoo nagagunit kaniya sa iyang kamot. Dili kay napandolan ko. Ay sukamod pa yugo. Kini, si Chip Unsirak sa uingon. Unsaon ako pagbangon. Gusto ko mo bangon pero ni ani ko din isod sa prisohan. Uy, si Picto, niigam. Oops, itago ko rin. Sa ilawom sa akong unlan ang Biblia. Kini, si Chip Uchirex mo yun. Nakakita ka to sa Picto, nagbasa ko. Magpatugtog ko. Kita dali utago ni Chip Uchirak sa Biblia. Pero, nakakita na ko nga ni pasta na sa siya. Good morning, Papa Ronaldo. Good morning, Nak. Sayong lagi kang ibangon. Oh, kay gisugo ko ni Obre. Manggang hilaw na sad. Dili pa. Gusto mo kaon og itlog nga maalat? Iyay. Parat ra ba na, Nak? Di na maayo nga parat. Unya, mao may ang gisugo nako pa. Hmm? Lisod og di tumanan, muhilak sad na. Ako'y basulon, makuhaan. Ay, simbako lang taon.
Nakikita mo ko niya gabi nagbasa siya ang Biblia, abay-abay. Nagbasa sa Biblia. Abay. Ay, kung sige, okay, makadugo si Chipo Chirax. Ako nga diya sa taas yung katwe. Klaro kaya na ako niyang giabli niya ang Biblia. O nibasa siya. Hinay tiyo, lang. Hinay-hinay na siyang nausab, abay-abay. Parehas mga bayabay. Ako kinag-una ko yun din sa presuan. Doon kayo na ako nakaton pagbasa sa mga pulong sa Ginoo. Kung may hinungdan nga, di na ko init o makamaon akong kontrol sa akong kalagot. Abi ni mo, abay-abay. Giablihan ko na ang akong dughan. O gipasod sa akong kasing-kasing si Jesucristo. Sayuhas minyo nun Asa man kaagapito? Mangita kong itlog maalat ng basilya. Ay, naidaghan sa tindahan ni ng masing ni mo. Mo ba? Maayo kay di na kumuadto pa sa merkado. Bre, bango na uy. Naang itlog maalat. Hindi ka po ipako agapito Unyan lang kamukaon. Daghan ko gipalit aron matagbaw kag kaon. Usa ka trig yun na. Dili man ko mukaon na good. Unsay ngan? Ako naman gud ang tan-awon. Kay ganahan ko mo tan-aw sa puwa nga itlog. Bangag sa ilong. Unsa? Pagkadili masabot ini uy. Kensay muda sa usa ka grupo sa mga bagong pineriso nga mahimong musaysay kanila bahin sa mga pulong sa Ginoo. Kensay mo volunteer? Ako Warden. Ako lang kabay-abay kay na naman kay gikuptan nga grupo. Anyone nga mo voluntaryo? Kini, si Chip o Jirax mingon. Ako. Uy. Oy. Ay, okay kayo na si Chip. Mo'y muda sa usa ka grupo, Warden. Ang ngayon kay na siya. Di ba, Chip? Tinod na ay makinig mo, Chip. Di ko makatuin, ida. I can't believe this. Oh, patagi ko gigayon, Warden. Ngay pakita ko kaninyo ang akong kausaban. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!